Pagtuloy ang atong mga pagdaig, atong kinaiya sa pagdaig sa atong buhay nga Diyos. Kasi lamang ang Diyos nga walay sama nga Diyos. Woo! Yes, Lord. Atong ang daigon ka na mataknaw, God. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. So we will rejoice. Hallelujah. Hallelujah. Karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Ibayaw ba ikson? Mulukso, musayaw, musinggit o magulyaw, malayan ang harap nga Diyos. Karunang adlaw, karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, mulukso, musayaw, musinggit o magulyaw, banaan, gamhanan ang Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kanturan, daigon ko ikaw sa way katapusan. Karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Halay lukso! Mulukso, musayaw, musinggit o magulyaw, balaan, dalagon nga Diyos. Karunang adlaw, karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Ilukso, mulukso, musayaw, musinggit o magulyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kanturan, daigon ko ikaw sa way katapusan. Daigon ko ikaw, Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kanturan, daigon ko ikaw sa way katapusan. Yes, Lord! Among mga pagdaig, Lord, among ituboy lang kanimo, Diyos. Because there's no one like you, Lord. Daigon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kanturan, daigon ko
Amoy singgit, Lord. Amoy hugyaw, Lord. Mga pagdaig kanimo, God. Oh, Jesus. Para sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kaya ang tanan nakasala. Hallelujah! Dili sa buhat kung kita mamatarong, pero kita mamaluwas, si Jesus na makaluwas. Amen! Walay inundan ang tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Hallelujah! Tuhoy lang ang saligi ang gamanan, nga nagmugna sa tibuok at kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ato siyang daigod, bayaw, uban sa pagsayaw, magakpak sa imong kamot. Singgit ato sa langit, umiyaw sa walay kaulap, lukso kauban ni Kristo. Singgit awiti kasi amoso di mismo sa kinabuhi mo. Isingit ang Diyos langit, isingit ang Diyos langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa matarong, kaya tanan nagkasala. Yes, amen. Dili sa buhat nga kita mamatarong, haron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Hallelujah! Walay hinungdan ang tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Yes, Lord, tuwi lang ison. Tuwi lang og saligi ang gamanan, kanagong nasa tibuok ng kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Singit ato siyang daigod, ipayaw, uban sa pagsayaw, magakpak sa imong kamot. Singit ato sa langit, hugyaw sa walay kaulap, lukso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari, pasagdi nga siya mo sulti mismo sa
we'll continue to sing, Holy is the Lamb. We acknowledge your presence, Lord, right here, right now in this place. Hallelujah. A thousand generations falling down in worship to sing the song of the ages to the Lamb. And all you've done before us, and all will believe, to sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. In the angels cry, holy, all creations cry, holy, we will lift it high, holy, holy forever. Yes, Lord, you're holy. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creations cry, holy, we will lift it high, holy, holy forever. Your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Jesus, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. In the angels cry, holy, all creation cry, holy, we were lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy,
Jesus. We love you, Lord God. Oh, salamat o Diyos sa imong giya, Lord. Salamat, Lord, sa imong presensya na nagatak na, Lord. Amoy na naputos ka na mo, God. Lord, in Revelation, Lord, chapter 4, verse 8, Lord, imong words, Lord, lagi mo. Each of the 4 living creatures had 6 wings and was covered with eyes all around, even under with wings. Day and night, they never stop singing, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. Oh, Jesus, you are holy. Nakami karon Diyos. Nagadaig kita simba ka ni mo, God. God, you're so holy, Lord. Balaan na kami, Diyos, yung mga tubangan karangatak na, oh God. We need you. We need your comfort, Lord. Ang imong pulong ka, Diyos. Jesus. Salamat, Lord God. Salamat. Kining tanan, Lord. Ikaw na mga Lord ang pagyanan sa tanan. Tanang dungog imaya. Magpasalamat. Amen and amen. Amen, hallelujah. Sa makausa mayong kaibigan sa tanan. Atong pakan og kusog ang atong buhi nga Dios igsoon. Nga mo'y naghatag kanato kusog para sa pagdaig ug pagsimba og naghatag kanato mahulatayon. Lahutay ta pinagi sa kusog gihatag sa buhi nga Dios. Amen ba no? Na para sa kanato nga naghatag sa talagsaon nga giya. Talagsaon nga kaalam nga gibobo sa matag usa kanato nga loyo sa mga pagsulay naay tay Kristo nga ato ang gialagaran, naay Kristo nga moagak o mugiya sa matag usa kanato. Labi na sa online ang Dios magapanalangin kana maigsoon. Marog tay igsoon atong itugyan sa buhi nga Dios, atong invite niya balang espiritu nga giya kanato labi na magatudlo nining upos nga alagad. Ginoo, salamat amahan nining kahigayunan nga kami sa magatuon magkaukay si mo ang bag-og sa karaan nga kasulatan amahan. Panalangini ang mga mensahe nga amo ang magaton ang karong Ginoo. Panalangini ang matagusa ka kasing-kasing kanamo lamahan nga makasabot kami sa imong pulong Ginoo Dios. Panalangini kini ubos imong alagad Ginoo, wala koy kaalam amahan. Nagasaligo kanimo ang kusog lugad ug ang kaisog sa pag-share sa pagsangyaw sa imong pulong gikan kanimo Ginoo. Walay ako Ginoon Dios, walay amo gikan kanimo amahan. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo nga imo kaming gipili, imo kaming gigamit Ginoon Dios aron lugad ang imong pulong amahan. Daghan lugad makadungog sa maayong balita nga Lord. Labi na karong nga Holy Week lugad. Among naangkon ang kadaogan Ginoon Dios. Kay ikaw amahan, mao mong gilantaw Ginoo. Ikaw ang Dios nga among gisuon o ikaw ang Dios nga among himong sample o himplo Lord sa among pakinabuhi nining kalibutana. Lord, wala kami himplo Ginoo Dios, wala kami sunan sa among pagkinabuhi ning kalibutana Ginoo. Siguro mga saag kami amahan. Wala kami masayod ug asa kami padulong. Apan pinaagi lugad sa imong gibuhat dito sa cross Ginoo. Aduna kami lugad kasiguruan diha sa imuhang kiliran nga dunay kaluwasan Ginoo. Panalangin niya matag usamahan labi na sa naa sa online Ginoo. Panalangin niya amahan ug asa sa karon nga gibutang sa tumbuhi nga Dios. Panalangin ni lugad ang matag usamahan. Salamat Ginoo sa mga silingan nga niya karon. Salamat Ginoo nga nakadungog sa imong mensahe lugad. Ug nakadungog lugad, nagkadaig, nagasimba, bisag wala sila mosayo apan sila kasing-kasing ilang nakita Ginoo ug ilang nadungog. Lord, ang imo ka maayo lugad sa tagsa kanila kinabuhi ug tagsa kanamo ang kinabuhi. Lord, salamat nga ikaw makapanalangin nining hanaybilin nga oras.
nga ikaw Dios miyamo alugad ang mga pagatunan o kay imong pulong Ginoo magrima sa among tinatag sa kasing-kasing. In Jesus mighty name we pray. Amen. O amen. Hallelujah. Dalay ko natong buhi nga Dios no. Salamat sa Ginoo. Nining kay giyunan nigsoon sa makausang ani ana sabta magatuon siyang mensahe ug magkaukay. No? Nga ang atuan ng title karon sa dili ta magsugod. You are inspiration like never before. No? Inspiration. Ikaw ison unsa may imuhang naghatag inspiration para nga mumatagag sayo. Unsa may naghatag nimong inspirasyon para mapadayon ka. No? Niya atong tun-an ison nining upat ka bahin. Una, palay ko inday. Inspire to work. Ikaduha, inspire to read the Bible. O ang ikatulo, inspire to walk. No? Work to primero, dayon karon walk. Dayon ikaapat, inspire to preach the word of God because His me grace of salvation kanimo o kanako igsoon. Amen ba no? Puna dunatay kadasig nga una natong gisigutan igsoon. Daw dunatay inspire sa pag matag sayo. Nga bisag luyo sa kakapoy. Nga bisag luyo nga kanang sana dugay ka nakatulog kay sana doon kay giagto, doon trabaho, apan kinahanglan ka mamatag sayo. Kay para asaman, para sa imuhang minahal sa kinabuhi. Amen ba no? Para sa imuhang asaman, uyab, pwede. Kaya sa inspire ka nga para sa imuhang, para asaman, para sa imuhang eskwela. Kaya doon na kay desire nga mangkon imo ang kalapusan. No? Labi na nga, ako nakita sa kuwang pamilya, sa akong mga bata nga, sayo kayo mata. Kay hadlok maliit sa eskwelahan. No, mo na kita po mga ginikanan tungod sa itong dunatay kadasig, makita na to sa kinahanglan ta mo trabaho, kinahanglan ta mo bangog sayo tungod sa tuwang pamilya. Tungod nga para sa tuwang minahal sa kinabuhi nga makahatag ta kanila sa ilahang inadlaw-adlaw nga paginahanglan. Imi no? Kinahanglan ta mo trabaho. No? Kinahanglan ta bisag inigabot sa trabaho. Kita tanan migso na halos-halos ta diri mga trabahante. No, halos-halos ta mga trabahante. Nga ligabot sa panimalay, ay abot sa trabahoan, nagsiklase ang mga mga batasan sa tuang ka workmate. No? Natuang mga kanang higher kuan, mga supervisor. Usay dita kasabot pero kinahanglan tang mo sabot. Kaya kita upos man ta. No, sahay kinahanglan tang kinahanglan nga kanang di mo kaon kay mahadlok ta malit. No? Kay parang dita makanang dunay sanksyon o dunay buhaton sa kapani parang sigila galit. Labi na kanang mapaypag unang adlaw o unang simana o unang bulan sa imuhang pagtrabaho kana igsoon unang 6 months sa imong pagtrabaho. Mahadlok jud ka mo. Kasi mahadlok jud manlit sa. Imi ba no? Kay doon na tayo desire nga makakuan lang ko ani, sana maprobi ko ani. Inigprobi na ko. Magkuan na tag matulog ka buwan. 9 months regular na. Para asa man na siya. Imuhang desire nga bisag kapoy na kay mabangon kay tungo sa imong trabaho nga usahay imong trabaho hapit na nga mahurot imong oras ngadto sa trabahoan. Usahay imong trabaho mumatag sayo alas 6 imong duty. Usahay mo ako agi sa trabaho nga igsoon 6 to 10 usahay 6 to 8 usahay gani gisiparit na nila ang oras kay para nga kuan pero need man kay tungod kay ang maupon nga company maupon nga manager nagdumay communicate sa dito sa mga buyer. No nga kinahanglan kini nga date kini nga month mahuman siya. Kinahanglan nga makahatag kanini. Og
kapoy no? Nga kinahanglan imo kusog imong hatag para asam na siya related ka po igsoon sa imong pamilya. Tungod sa imong minahal sa kinabuhi. Amen ba? Nga tungod po sa imong desire nga kinahanglan mahumang kog trabaho. Kinahanglan makahumang ko ka ng eskwela. Hindi ko mag-eskwela, trabaho na po. Naiuban, hindi ko mag-eskwela, trabaho ka may, hindi ko maka-income na, nanay mga, nanay puhunan, muligosyo na, kay mo, another ko na, sa level po sa ilahang pagkinabuhi para silang pamilya. Kay gusto nilang nga dilan dihakotop ang ilahang ikahatag sa pamilya. No? Muhatag tas pato mga anak nga para silang baon, para silang gikinahanlan, o kung sa mga para sa gadget, kay para sa eskulahan, need kaayo. Ato gihatag kay nga naman, doon natin pagmahal. Amen ba? Nagmahal ta sa tagsa ka nato kapamilya. Mo na need ato mo trabaho igsoon. Pero si si Kuan igsoon, nag-ingon si Apostol Pablo sa taga Colosas. Mao ni ayang giingon igsoon. Ingon siya sa Colossus chapter 3 verse 23 to 24. Nag-ingon siya, bisan unsa inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing sa mga inyong kining gibuhat alang sa Ginoo. Og dili lang alang sa mga tao. No kaya naman kita mga Kristohanon. Amen ba no? Labi na igsoon, dunay gamay nga testimony. Kaganihan na pud. Dunay gamay ka ng improvement sa kay last nga nagpasalamat ko kay tanan iduol na kong asawa sa tagiya nga mag word dito, word of God nga kinahanglan dunay palusot. So kaganihan nagisulti sa nako kaganihan nga magiskot ko sa polong sa Ginoo. So salamat sa Ginoo ni ana. Kay nga naman igsoon kung ato ang gibuhat dili pa para sa Ginoo. Gani nangutana sa kaganiha, daghan ba mo diri kanang Christian or kanang sana lain-laing religion? Makaingon ko igsoon ampot wala ko kay balo ma'am. Kaya nga naman siguro sa ako pagka-Kristohanon igsoon tabian kay ko kaya naman inspired ko sa pulong sa Dios. Gibago ko sa Ginoo, di lang ko kaulo ang pulong sa Dios. Mao na nga nakita nila sa kinsa ko. Nakita nila Kristiyano gina siya. Magsilag sana magdaig sa Ginoo. Mag-share sa pulong sa Dios. Ug salamat sa Ginoo ni ana. Kay mao ni giingon ni Apostol Pablo, kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Amen ba no? Mao ni tinuod igsoon sa chapter 24. Nasira ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Igsoon. Og doon na kay agalon diya nga imo nakita baga-baga nga bulsa. No. Igsoon ang ato agalon nga tuwa sa langit. Nakita ya tanan ang imong need unsa ang imong gikinahanglan. No? Doon na lang kay kasing-kasing igsoon nga sana kanang maupsanon. Doon na kay kasing-kasing mapaboton. Kay sa husto nga tak na igsoon sama sa mga testimony kagabiin nila ni Life Coach Honey. No? Amazing kayong gibuhat sa Ginoo. Og nagatuo ko igsoon kay gibuhat to sa Ginoo king Life Coach Honey sa mga sana singa na pastora sa inyo hagde mga best, sa mga best mga tuas diyan nagaagto sa laing nasod. No, nakita sa Ginoo, dunay gas sa gihatag sa Dios na. Og natuo ko nga sa bata usa ka nato, usa sa nato nga naa diri inyohan ang maklaim igsoon. Amen ba? Kaya ato ang Dios yang ato ang gilagaran mao atong buhi nga Dios. Og nakita niya ang tanan. Amen ba no? Arita sa next ato nga iskutan igsoon. Inspired to read the Bible. Kinahanglan jud ta igsoon nga inspired ka nga matagbuntag. Salamat sa Ginoo bitaw makadasi kayo ang mga kanang igabli na to sa kanang kuan ba, igabli to sa kanang app sa to sa Facebook. Salamat sa Ginoo ang Dios magapanalangin nimo Mr. Bikay. Hallelujah, makadasi kayo mga igsoon
nila ni Pastor Roberto Floro, salamat sa Ginoo, Sterlilang, og ning nanapoy bag-ong kuan, salamat sa Ginoo ni Brother Ritchie nga naghatag kadasig no sa team team JJCF family. Salamat sa matag inig bata na to, inig ukab na to sa tuang cellphone atong makita ang mga pagdasig sa pulong sa buhi nga Dios. Uban sa kadasig sa mga katawhan nga mo-share. Og tungod kay nagdasig sila nga mo-share igsoon, doon na sa na-inspire sila igsoon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Og mao kana nga nagrima ang mga mensahe sa buhi nga Dios igsoon, og nadasigon sila sa pag-share sa pulong sa Dios. Dili nila ikaulaw igsoon, wala sila maulaw. Ganin ingon si Apostol Pablo kan Timoteo, gibatan-on man siya nga sada pastor o apostol, giinan siya ni Apostol Pablo nahatag pagdasig paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga wala ikaulaw o ang iyang trabaho o usa ka alagad nga nagtudlo sa kamaturan sa hustong paagi. No, paningkamutan, kinahanglan natong paningkamutan, labi na isip nga kanang inyuhang alagad igsoon, labi na sa tanang nga mubarog, paningkamutan ubos sa grasya sa Dios, uban sa diyog sa balang espiritu igsoon, nagatuo ko, ako igsoon, wala ko'y kaalam, apan salamat sa Ginoo, sama kang Moises, ibo ginong kaalam igsoon, basta lang ka, muubi lang ka igsoon, mupadayo lang ka, ihatag lang ng mensahe igsoon, bubuang gastong buhi ng Diyos o nga doon na siya talagsaon pagabuhaton sa panahon nga ikaw nga musyer. O makita na nato igsoon, siguro kung na sa matag usa ka nato naka-experience nato niya na nga sa matag share nato sa labi doon na kita sa matag usa mga Kristohanon doon na tayo sana sense maka-detekta kay gihatag na sa balang espiritu nato nga makabantay ta sa taong luya sa espiritu o nakinahanglan sa pulong sa Dios. O imo nang buhaton igsoon pinaagi sa pulong sa Dios nga sige kag basa. No, makita nato igsoon inig-share nimo sa pulong sa Dios yung maong nga kalag igsoon. Makita nimo ang mulukmay ang iyang kasing-kasing og mupula ang iyang mga mata og sa kalit lang ni ana igsoon dunay luha nga moagas. Unsa nang luha? Luha sa kalipay. No, luha sa kalipay nga dunay day Kristo nga ato ang gilagaran. Ime ba no? Dunay day Kristo nga maghatag og maayong balita nga gidaog na niya. Ang imo mga problema ug ako ang mga problema. Ang ato lang buhaton igsoon para mas makapadayon ta nga magabuo ang balang espiritu kanato. Igsoon ang kadasig ug walay pulong sa Dios. Ang kadasig igsoon og dili ka mobasa sa pulong sa Dios. Ang kadasig igsoon dili ka mutuon sa pulong sa Dios. Sama na siya sa ilustrasyon o sa kasambingay ni Ginoong Hesus. No? Nga ang pulong pagdawat mo sa pulong ni agto sa lapok. Og nahanaw pag dunay mga problema wala ka bangon. Busa igsoon ang imong kadasig happy ni basa sa Bible. Ako na-bless ko igsoon. Pagtanaw ko sa bata, dasig kayong bata nga nagdaig sa Ginoo. Kung sa matag usa ka nato, dasig kayo nga nagdaig sa Ginoo. Labi na sa mga igsoon, si Brad kanang tupad ni Pastor Marlo. Hallelujah, salamat sa Ginoo ni Brad. Nadasig ko ninyo kinga naman. Nagkadaig na mo, nagasimba o nakita na mo nga nakahikap na mo sa presensya sa Dios. O wala ninyo ikaulaw ang pagpataas sa inyong kamot. Amen ba no? Kay usahay baya kitang tao daogon ta sa tuang kanang daogon ta sa tuang garbo. Ngano mo pataas mo kos kamot. Apan salamat sa Ginoo sa motag usa ka nato. Atong giamen nga wala tay mahimo. Amen ba? Wala tay mahimo kung wala ang Dios nga mogiya kanato. Wala ang balang espiritu nga magatudlo kanato igsoon. Dili ta makapadayon. Dili ta makapataas sa tuang mga kamot. Dili ta makaluhod. Dili ta makahilak. Kung balang espiritu nga nag-apli sa tuang mga espirituhanon nga mata.
Og sama kay Apostol Pablo nga giablihan ng iyang espirituhan nga mata og natangtang daw himbis. No, og salamat sa Ginoo sa matag usa kanato diri. Nagatuo ko nga ang Dios nagaabli og magagamit kanato. Kay kita tanan direksyon, nagatuo ko labi na sa mga silingan nga wala pa diri. Nagtuo ko ang Dios nga gipili mo sa Dios igsoon. Amen ba? Kausa mo na mo diri aron pagdaig pagsimba. Next verse. Inday, hallelujah. So mao nag-ingon ni Apostol Pablo kang Timoteo igsoon. No? Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. No, kinahanglan ta magpatudlo sa pulong sa Dios igsoon. Kay kini nga kasulatan sama sa sige sada nagpray ang atuang kuan diri nagingon siya nga alpha o ang omega, no, nga walay ang sa kaniadto ang karon. So magatudlo si Apostol Paul sa mga Timoteo naghatag sa kadasig ang Dios na naghatag sa kadasig sa matawag sa kanato. Ang mga Apostol Paul o mga Dios sa tuang kinabuhi igsoon nga mo'y naghatag do kadasig nga mo'y naggigamit sa Dios para magsangyo sa pulong sa Dios igsoon mo'y na maghatag do kadasig. Kay nagtuta sa matawag sa kanato mga luya ta. Amen ba no? Mga luya ta labi na kanang kami gani salamat sa Ginoo sa mga lead by Pastor Marlo sa matag Lunes uman sa pagsimba ini ka Domingo doon na pa ini ka Lunes apan ini abot sa Martes may bawon lang ka nga dunay sana mura maluya ka naibawon lang ka maluya ka nga Lord kagahapon dai pa man kay dasig pa man kayo mi kagahapon ni pataas pa misong kamot pero igsoon labi lagi na sa matag usa kanato kung dili ta magtuon sa pulong sa buhi nga Dios dili ta makapadayon. Amen ba no? So kinahanglan kayo na ito igsoon nga mupasa ta sa Bible. No, sa next verse sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo o maandam sa tanang maayong buhat. Hallelujah. No, aron pag-andam ka nato igsoon sa maayong buhat sa matag usa kanato nga kinahanglan ta nagdasig sa Apostol Pablo nga mubasa jud ta. Amen ba no? Hallelujah. Pagka maayos ng buhay nga Dios dalaygon sa igsoon nga sa kanunay magagiya sa kanimo og kanako nga sa kanunay igsoon maghatag sa kanimo kadasig nga nagtuo ko igsoon sa matag usa kanato ang pulong sa Dios magabuo kanato magapuno kanato magapadayon kanato ang balang espiritu mo maghatag kanato kadasig kaya naman mo ni naghatag itong inspiration para sa pagbasa sa pulong sa Dios og dili ang pagbasa sa pulong sa Dios igsoon mo ni maghatag nimo kanalig-on, no, nga loyo sa mga pagsulay magapadayon ta og ni ana igsoon inigbasa nimo sa pulong sa Dios puno na kayo nindot na kayo mo kasing-kasing nindot na kayo i-share nindot na kayo ilakaw, no. Next verse nga kwanto igsoon inspired to walk. Hallelujah. Kini si Abraham igsoon si Father Abraham og wala pa sa maminaw mang-inspire pagpaminaw paglakaw nga loyo sa maayo na iyang kahimtang nindot ta mao kahimtang perpan tungod sa nituman siya sa sugo sa Dios iyang gipiyaan ang iyang katangan dito gani 75 sila nga nanlakaw og niobi siya og nilakaw siya igsoon, no, napadayon siya kay nga naman iyang nasinati nga sama sa verse nga tabasahon sa Isaiah na. Hallelujah. Atong makita diya sa mga verse nga tugot ko kadali sa pagbasa igsoon.
Hallelujah. Okay. Kang Jeremias, no? Jeremias chapter 29 verse 11 nga naghatag og kadasig sa mga katauhan nga nag-ingon sa diha dapitay sa wala na diha. Ako lamang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyo mauswagon inay malaot og napaghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. No? Mo ni nagdasig son nga nituman si Abraham og nilakaw siya og nakadungog siya sa tingog sa Dios. Og daghanan nato nga naka sinati niya na. Amen ba? Sa mga testimony labi na si testimony ni Pastor Emeritus Flor Sevilla nga sa time nga lahi to tingog riyahang nadungog. Og wala sa maminaw ni atong nang mura mahimuota sa iyahang sa sayang gitawag saya Ginoo niya kay magtoko sa to basta kanang toko magtoko nagkanang lahi nga pagkakuan ba apan ini abli na siyang kuan mawagtang ini tabon po upadayon pero dunay talag saong balang espiritu nga nagpanlihok kaniya tong kay gitawag siya sa buhi nga Dios o kini siya Abraham igsoon og wala siya mamati pagtawag sa buhi nga Dios. Anong lakaw pa man ko nga may naman ako kahimtan dire. Nakita to igsoon. Mismo si Moises. No? Mismo si Moises higamis tong buhi nga Dios. Nilakaw siya para paghimayas tong buhi nga Dios. Gisugo siya sa Dios para pagkuha sa iyang katawhan. Nagpadayon sa igsoon. Naghatag inspire nga gigamit ko sa Dios. Gikuha ko ka Dios sa Dios diha sa kalisdanan. Nga luyo sa ka Moises igsoon nga pag tungtong niya sa maong nga sampinik nakita ng kahayag Moises, no? Yung sa Moises hubua ang sandalyas. Og naminaw sa igsoon iyang gikuha ang katawhan. Og nagatuo sa ko igsoon sa mga elder sa mga sa simbahan. Ganin abot og tag 33 pastor no years nga nagapadayon tungod sa mga elder o sa mga pastor. Og tungod sa igsoon sa tawag sa tong buhi nga Dios og nanlakaw ang atuang mga elder og sama sila papanlakaw mao ni namugna igsoon ang soong outreach og grasya na sa Ginoo igsoon og ikaw sa diha igsoon no bungata sa ilang pagpanlakaw bungata sa kakugi sa mga Kristohanon kaniadto og salamat sa Ginoo na usa ka og usapog ko kayo igsoon wata masayod og hasta paingon og wala pa ta kadungog sa pulong sa Dios og salamat sa Ginoo nga dunay madasigon nga nagsangyaw no gani sa pag-ingon pagpanlakaw nako lang nahimduman dito sa Buyong almost 2 years kapin dito sa Lasang 2 years kapin wala pa tong daghan kayo nga diri pa napita sa suong pagpanlakaw abot mi San Fernando tungod lang sa paglakaw. Gani kiniubos yung alagad. Naabot mi dito sa kanang sana Mantalongon, Dalagit. Lead sa mga Rivaldi family. Salamat sa Ginoo kinaabot ta dito. Og doon na say tus kadasig po nato ison. Glory to God. Ang igagaw ni Billy sa akong sister wife nakadawat sa pulong sa Dios dito. Nasangyaw ang pulong sa Dios. Og sa glory to God, salamat sa Ginoo. Bunga na nigsoon sa atoa pagbasa o pagpaningkamot kay nagdasig sa Apostol Paul nga kinahanglan mabasa ka kay sa panahon nga kanang panahon nga naa kay dunay tao nga luya dunay kalag nga luya maka-share ka imi ba no ug salamat sa Ginoo na nagtuo ko sa matag usa ka nato ang Dios magagamit ka nato sa atoang pagpanlakaw ug salamat sa Ginoo niya na next time inspired to read the word of God because He's given me grace and salvation. No? Makapadayon ta o sana doon natin kadasig nga mo share sa pulong sa Dios. Tungkay nga naman ako sa kuwa lang ison, ako tanaon, ako kagulingon, dili ko ang ngayan.
Apan salamat sa Ginoo kay gihimutan niyang angayan pinaagi sa pulong sa Dios. Nasayod tang nakabaton ta grasya o kaluwasan sa tubuhi nga Dios. Mo na nagsangyaw nagdasig si Apostol Marcos nga sana sa Marcos chapter 16 verse 15 mingon siya kanila, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Hallelujah, no? Nagdasig siya nga panlakaw. Kinahanglan jud ta nga manlakaw igsoon o ato isangyaw ang maayong balita nga ato ang nadungog. Og dalaygon tong buhi nga Dios niya na nga naghatag kanato kadasig. Gani ato ang makuan igsoon next month next week tali ang ato ang usig tawag na Holy Week o Passion Week. Inig sana Huwebes o Friday na pastor, no? O mo na igsoon ato nagbitan gamay kay mao ni naghatag nato kadasig kini 7 last word of Jesus. Ato ang basahon ni sa igsoon. Una, nadinay? Unya mingon si Jesus, amahan, pasaylua sila. Kay wala sila masaylo sa ilang kibuhat. O gipainbahin nila ang iyang sapot, pinaagi sa ripa. Luyo sa mga pahitabo, ang Dios nagpabilin na higugma kanimo kanako. Luyo sa gibuhat sa maong mga sundalo, ningon ng Dios, pasaylua sila. Igsoon, walay rason igsoon, ug dili ka pasiluon sa tubuhi nga Dios. Aya pag nahuna ni ato mga karaan, ato nangagi, kay gibag-on ta sa tubuhi nga Dios. Amen ba? Ikaduha, mao ni, mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw ay ka sa paraiso, uban kanako. Hallelujah, no? Mao ni igsoon katong usa ka sana kauban niya nga gilansang sa cross. Gani ayang giingnan ang nagbugal-bugal nga ayaw pagbugal-bugal diya kay kini atong kini nga tuang nahitabo. Igo lang kanato kay makasala mata. Apan ang Dios walay sala. Ug tungod kay nakita sa Dios igsoon ang iyang naa sa kasing-kasing ang iyang paghinulsol. Busa igsoon unsa man ang imong naagi, unsa man imuhang kanang nagian nga sana nagtuo ka nga dili la ka pasiluon. Nagtuo ka nga dili ka ngayan. Igsoon ang kini mga piriso gilansang sa krus tungod sa dako nilang sala. Apan nakita sa Dios ang kasing-kasing sa iyang kausaban. Og niingon ng Dios, sultihan ko ikaw. Karong adlaw agto ka sa paraiso upan kanako. Hallelujah, no? Pagkanindot. Next ito. Katuloy son sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito miingon siya sa iyang inahan, babay, siya ang imong anak. Di ta pasagdan son, no? Nag-ingon siya, babay, siya ang imong anak. Unya, mingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Sukad ni agtong gidala sa tinunan si Maria aron dito na puyo sa iyang balay. Igsoon ato ning gilakbit igsoon kay next week ato ni siyang kasumaran or sa tawagan niya nga ato ang kuan sa matag 7 last word ni Jesus. Next, para maghatag na to inspire, hatag na to kadasig nga makapadayon ta nga loyo sa ato ang mga problema, loyo sa imuhang nagian. Si Ginoong Hesus wala magtan-aw niya na dito sa cross igsoon iyahang giangkon ang tanan. Iyahan ang gikuha ang tanan igsoon. Og sa pagka alas 3 sa hapon mituaw si Jesus. Ili lama sabanani, lama sabatani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. No? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Pero ato naman nga ang Diyos igsoon
wala mo piya kaniya. Gani na banhaw siya. Amen ba no? Humani ni Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na og aron pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. Next. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, midoko siya og namatay. No? Hallelujah. Sa 23, Lucas chapter 23 verse 46, unya sa kusog nga tingog, misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti nini, namatay si Jesus. Mauni sa nakasulti, kinsa to si Stephen di ito, nga samtang gibato siya igsoon, samtang gibato siya naabli daon langit o yang nakita si Ginoong Hesus. Niingon siya nga Amahan, ang akong dunay pagtugyan. No si Stephen. Sa next ito, sa Lucas chapter 23 verse 40. Wala ba? Last ito na eh. So mga sa 7 last word of Jesus, pag 7 last word of Jesus, may naghatag kanato kanasig. No? Unya sa kusog nga tingog, misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti, niini, namatay siya. No? Hallelujah. Igsoon, ato ning gibalik, o ato ning gitanaw ang 7 last word of Jesus, igsoon, para maghatag nato ang inspirasyon. Maghatag ato kadasig nga sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga last 2,000 years ago na kapin nga nilabay igsoon. Iyan ang gibuhat luyo sa iyahang kabalo sa masakit siya. Kabalo siya nga sana sa lansang gitusok sa iyang kamot o sa iyang tiil. Sakit kayo, gituslok siya igsoon. Gisamaran siya igsoon. O nagatuog ko kining gibuhat ng Ginoong Hesus igsoon. Para pagtanaw ka nato, pagdasig ka nato, nga nagingon si Ginoong Hesus, natapos na. Unsa may mga problema nimo diha ang imong gisgutan? Unsa may nagahatag nimong problema na igsoon? Natapos na. Gibayran na ni Ginoong Hesus igsoon. Ayon ang signo na ana, ang aton hunaon igsoon, gidaog na ni Ginoong Hesus ang tanan. Amen ba? Busa padayon igsoon. Padayon sa paglakaw, sa pagsiyor sa pulong sa Dios. Isangyaw ang mayong balita nga inyo ang nadungog, nga natapos na og nahumanan ni Ginoong Hesus ang atuang mga problema. Amen ba? No? Unsa may mga problema nimo diha? Gitapos na og nahumanan ni Ginoong Hesus. Amen ba no? Arta sa conclusion igsoon. Hallelujah. Morning dako king kaman nato gihatag nga kaman sa mga Kristohanon nga isangyaw ang mayong balita gyud kinahanag gyud na siya. Ningon siya sa Mateo chapter 28 verse 19 to 20. Tungod niini sa inyong pagpanlakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Og hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Amen ba no? Dalaygon ang tong buhi nga Dios, umaw tong mensahe tong buhi nga Dios son. Ato kapakan tong buhi nga Dios. Hallelujah. Mamaro tag son. Yes Lord, salamat amahan ining kagabion. Salamat sa imong mensahe nga naabot sa matag usa kanamo amahan. Salamat Ginoo nga ang kato nga mensahe magrima sa tagsa kanamo kasing-kasing nohon na. Lord nga mopadayon kami Ginoo sa pagtrabaho alang sa paghimaya sa imong buhi nga Dios amahan. Sa amo ang pagtrabaho Ginoo nga makita nila si Kristo sa among kinabuhi Ginoo. Lord, ug sa amo alugad sa pagbasa sa pulong sa Dios Ginoo, ikaw magatudlo sa matag usa kanamo aron lugad ang imong pulong Ginoo Dios mapapadayag sa mga katawhan Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga sa kanunay amahan ikaw magatudlo sa matag usa kanamo Ginoo. Lord, sa amo ang pagmauli Ginoo
among gimbahit ang imong balang espiritu, ang libuan ka mga anghel Ginoon Dios, nga ubantay libot ka namo, nga dunay kasiptihan sa matag usa ka namo Ginoo. Amahan panalangin ni Ginoon Dios ang matag usa nga niya karon amahan. Panalangin ni lugad ang mga senior citizen. Lord, panalangin ni ang mga bata, labi na sa mga hamtong Ginoo. Panalangin ni Ginoon Dios ang mga trabahante lugad. Panalangin ni Ginoo ang mga estudyante Ginoo. Panalangin ni amahan ang mga negosyante Ginoon Dios. Lord, panalangin ni Ginoo ingon man ang amo ang mga silingan amahan Ginoo. Salamat ikaw magapanalangin kanila. Panalangin ni ang mga panlawas ang matugsa ka namo nga niya karon. Nga among ginginlan ang buhat sa kahuway amahan. Opo, sipon, hilanat, Lord, at tanang klase sa mga sakit. Among ginginlan, the mighty name of Jesus, Lord God, nga mawala kini Ginoo sa matag-usa ka namo. Dili kini Ginoon Dios, mutagboy diri ka mo kamahan. Kay naa ka Ginoo nagauban ka namo Ginoon Dios. Salamat Ginoo sa imong pulong. Salamat Ginoo nga ikaw sa mga panalangin sa nasa online. Panalangin ni ang ilang kinabuhi nga naa sa dapitan. Panalangin ni sila Ginoo asam sila karon nga gibutang Lord, nga ikaw magagiya, magaban kanila o mga-comfort kanila Ginoo. Lord, dalaygon ka nini kagabiyon. Kininta na lamahan, among gihatag, gihalad, o among giuli dia kanimo, kay wali amo Ginoo. Dungog o himaya kanimo lamang. In Jesus' mighty name we pray. Amen o amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa mga pulong ayang ipadayag ning kagabiyon mga igsoon. O karon panahon na usab aron sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Kisa may madasigon diya mga igsoon. O atong i-welcome si Igsong Job alang sa iyang kadaugan. May gabi sa tanan, may igsunan. Di din ako ilabayng kawang mohatag og praise report di ay sa nilabayng semana. Dapat nata sa Sunday niya wa man ako naabtan si pastor nya niingon ko niya Wednesday ni kuan man akong lawas murag ni hugpa ba nya nang nilabad akong ulo wa gyapon ko kaabot. So pasalamat ko sa Ginoo karon nga Huwebes nga adunay inani nga kalihukan. So, tulo ni siya nga akong ipasalamat kay ni-graduate ko. At for 11 years nga naara ko sa nagtuyok-tuyok sa amuha ba. Naihigayon nga gihatag nga oportunidad ang TESDA. Mo scholar me as housekeeping in situ. So, bro, gikilig ko bitaw kay ngano. Ay sige tawa Mark. Gikilig bitaw ko kay pagpaso na ko ba Jovelyn, Danyo, Codera as gikilig jud ko kay kanang ura bitaw bugog naka-eskwela o college. So dako kay na sa kuha nga kanang pasalamat sa Ginoo nga mura kong nibalik og eskwela nya nipaso mi nga wala pa mi naka-assessment. So lain na pud nga kanang kurog sa akong nasigig kog hangyo. Nagpasalamat ko sa amo ang grupo taga Sabado sa Temlip nga anaa sila pirmi nga dili wala na nila bayng kawang ang ilang mga prayers ug pagdasig nga kanang siguro katurang Saturday ang wala na ko natinan kay nipaso lagi mi without assessment. So ang kanang assessment is kanang region man na kinahanglan man na namo ipasar. So dako ko pasalamat sa Ginoo nga ang among assessor is ako ara pong amo na ko sa una. So wala jud kay kurya gilisod-lisod sa 5 ka pangutana duha ra ko natubag. So at least kay naka 78 ko over 80. Then so I got my NC2 certificate. So pwede na ako motrabaho sa G-Park or Shangri-La Waron. Thank you Lord. Nya ikaduha kanang si Jasmine honored siya. Mopaso siya sa karong sa Hopes Dome pizza 15 din. Sa kani nga ikatulong ako'y pasalamat last month ako ning hangyog pa pray ni Honey katong ipaduol mi nga
taod-taod naman gud akong Paris nga wala na siya naka-church ba. So ni naay pag hunghong sa ako nga kanang kinahanglan maka-church bitaw siya kay night time nga usa ka semana nga dili jud mi magkasundo. So ako siyang gi-pray taga-adlaw nga makuan na niya ang Domingo ba. So ang gibuhat sa Ginoo is gihold ang ilahang trabaho for 2 months. So dako ko pasalamat nga naka-simba si Tony murag hapit na mo siguro taga Domingo na siya din. Gitagaan po siya even though nga nag-close ang ilang agency, gitagaan din siya og lain nga panginabuhi, nagmaksim siya nga gihatag sa iyang amo nga Koreano. Glory to God kay no na even though nga dili ta na makasabot sa iya habitang gusto nga gawi para sa tuwa pero kanang kahibaw ta nga dili ta niya pasagdan kay siya naman ang tanan ang naa niya. So kanang tanan akong gipasalamatan ug niya lamang dungog himaya ug salamat. Pray, amen. Pinako speechless at sana kanang makuha na jud ang madaugon. Muna mga igsono nga kanang unsa may imong kadaugan nga naabot sa imong kinabuhi, maayo man o sa dili, sa Ginoo ra gid ang tanan. Muna ato ra gid ibalik niya ang mga kadungganan ug mga pagpasidungog sa atong buhi nga Dios ra gid kay imagine mga igsoon bisan dili siya magmatter sa edad no, ni graduate gid si so ang job no sa edad nga secret sa pabor nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Amen. Kisay mo sunod. Amen. Mga igsoon, kung sa man tong kanindot atong pagkamiaging Huwebes no ga ung man tong nga kamot nga nindot na gid kay isa gani lang kay ang oras kontra nato atong nga time pero karon taas pa kay ang oras mga igsoon. Buya po, Juan. Ako na lang mo pili, mga igsoon. Kay malipayon kay kuno nga daghan kay takaron. O sayod ta nga kitang tanan nagmadaugon sa diya sa atong buhi nga Dios. O wala joy balibaray ha mga igsoon kay nindot kaayo sa atong mga mata ba nga bago gid natong nakauban. Ay mo kabalaka diya sunod na lang mo arita ni Igsoong RG. May gabi kaisahan jud bitaw ko sa kamot pero akong kaulaw ba marag gidaog ko sa kaulaw kay kung kamo nakapamilyar magin mo nako pero moapod si pagbalik nako tungtong dire na-miss ko kay ingani na kanindot ang church ko la lahir mo to sa una totoo na gud kay lasyon mo gud mo kung nagmadaogon lang isgutan kada adlaw gyud ko nagmadaogon kay inigmatan ako sa buntag mga ginhawa ko Lord salamat sa ginhawang imong gihatag usa na kadakong kadaogan sa tong kinabuhi napatay chance nga magbag-o ba og atong ikuan ang atong mga sayop nga nabuhat sa tinud-anay lang dugay na jud kay kuha kasumbaman niya si mama sa gilag chat nga nak pati mausad sinumdumi nga Ginoo maayo kay sa imong pamilya sa imuha. Wala ko na konsensya ni mama ang ihamang mensahe gud nga ang Ginoo giunsa ka sa Ginoo sa pagbata. Karon wala mo ko nang expect nga naa day service Huwebes dire. Hinduaw lang ko ni mama kay gimingaw ko. Inaana man siya nga ay sagbalik ko masayro kay service man karon. Ko na di simba Huwebes dire day abi na ko Miyerkules. Siya na Huwebes dire Miyerkules sa main. Wow, sige, simba ko. Nyara ko, balik ko sa iro. Mato ni, simba ko, niya. Murag hikap dyan ko sa Ginoo. Gimingaw ko sa Ginoo. Lisod mo gud kayong magkinabuhi nga kanang mag-abot na ng obligasyon ni mo sa pamilya. Maglisod na kag-diskarte ba? Nya, nga ni ka lisod ang panahon. Sa akong sideline karon nga, mamasayro, sus, halos kada adlaw yung kunayhan ng madiskresya gamay na lakuwang ba nga maigo mga dagkong dump truck makayon ko Ginoo salamat kay sa mong divine protection Lord
Bisan wa na ko'y pakita nimo dito Ginoo. Imo kong giproteksyonan, wala ka nagkawang nako. Wala nagutom akong pamilya. Itagaan ko nimo kay idea unsa pag pangwarta. Nya mo lagi ning atong tawhanon nga kuan ba nga ining madomingo, ining mata na mo alas 8 na. Kay ang mga bata po hinanok po kayo. Si mama wa gyud nagkulang mo na nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga naday service karon murag napukaw gyud ako kuan ba murag ganina ra jud kayo kahilakon di tapad akong inahan. Kay gimingaw jud ko sa presensya sa Ginoo man. Muna nga nagpasalamat jud ako sa Ginoo nga ang Ginoo gyud ay mangitag way no nga mabalik ka ba kay murag gunahuna na ko murag 2 years jud ko kasimba. Grabe gyud mo kanang gahi gyud kay ko ba kay ko Lord. Maghuhuwat pa ba ko Ginoo nga madisgrasya ko usa ko mobalik og simba. Naka-realize ko ba karon murag ang Ginoo na siya ngitag bumaagi gani. Muna daw ay pasalamat sa Ginoo nga basig mauna na ang entrada ba sa akong pagbalik. Kay ngano sa una grabe jud kay ko kadasig man pero uban sa mga problema o kuan lisod sa kinabuhi mo. Ang kaluya ba tinuod jud tong ingon yung brad nga kanang kung kada adlaw ka mag-ato ka sa church na makadasig nimo makapaluap ka sa mga kaluyahon. Manada kong salamat ang dugog himaya lamang sa Ginoo sa akong inahan nga wala gyud pagkulang sa kuha nga sa iyahang pagpahinumdum nako ba. Muna ma salamat kayo ma. I hope nga mao na ni ang akong sinugdanan pagbalik sa Ginoo. O akong ginauli ang dungog himaya sa Jesus. Amen. Pagkanindot sa mga kanang kadaugan mga igsono nga ang pagkuhit nilang iday kulang ato mao na nga salamat kaayo labi na sa iyang inahan pud no nga wala di inahan mga igsono nga pasagda ng iyang mga anak nga kanang nga maningkamot ra sa giyahaba kanunay jud na niyang i-share ning ati nga na kuan gid sa iyang anak pero ang Ginoo jud ang tanan siya gid nagpamuhat sa kinabuhi ni Song RG mao na mga igsoon. Last na gyud mo pasalamat. Padunggas at misimong tingog brad uy. Sayod mi nga ikaw nagmadaugon jud ka diya sa tungboy nga Dios kay kabalo mi nga gipunit gid ka diya sa tungboy nga Dios gikan sa ngitngit og karon nakabaton og kahayag mo na nga atong ibalik ang kadungganan ug mga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Muna igsoon barog. Sige musabot ra gitano sama ni Igsong RG no nga gidaog gid siya nga diya sa kaulaw. Pero sabot ra puta sa atong igsoon nga bag-o pa kay wala pa man gid siya sukat-sukat nga naka-experience nga mobarog diri. Muna nga ang Ginoo na gid magapamuhat sa imong kinabuhi brad sa sunod. Laro kayo, magpanikad na gid ka sa sunod. Muna amog jud ang kanang amog jud ang bantayan jud. Muna no? Muna mga igsoon, wala na ba nagmadaugon diha? Last one na lang jud. Sayang nga rabay dugaya para bas Miyerkules. Uy, dugay pa kayong Huwebes nya. Ang Ginoo no, basta makadungog na gani sa imong tingog nya diri niya maghatag ra ba nagpagdasig sa matag usa. Sige ako na lang oy. Awan sa man. Adyara day. Ay. O karon mga igsoon, dili magpaulahi ang atong igsoon si Brad Ed. Kinural lang ang ipon. Lingkod naman ako. Pero magpasalamat gyud sa Ginoo. Oh, dili lang gikural akong ipon pero kanang last karon nga semana. Oh, una koy kwarta pang baon nya pang kanang pang plite-plite nya may kay ang Ginoo kay nakapag zero balance lagi ko kay nakaingon ko nga God will provide gid. No, wagi ko mga balaka sa tomorrow kay ang tomorrow na po another nga problem. O muna akong kay saligan ng Ginoo nga moto nakatrabaho ko sa pabangan na yari. Ako ang kontaktor ito.
Og dako ko pasalamat sa Ginoo kay kanang akong ang songs mo. Ang kaalam sa Ginoo kay ako gigi-aplikar sa dire sa ground ba. Og mauna, to God be all the glory. Amen. Salamat sa atong igsong compositor, Brad Aid. O karon mga igsoon, siguro wala na no, sa sunod na lang yun atong i-welcome ang mga kadaugan sa sunod na yun mga igsoon. Kaya nasayod ta sa dihang nagmadaugon ang atong igsoong usa, kitang tanan nagmadaugon usab. So muna ang tanan, glory to God, ragit sa iyaha, ragit atong ibalik ang dungog, himaya, ug atong mga pagpasalamat. Muna atong palapakan atong buhing nga Diyos mga igsoon. Amen. Ang ako ibalik sa atong